Hi guys, good morning and welcome back again sa mong channel kang ang Kimburato Vlog. Karon guys, mo ato to ila idiboy. Kay kuan sa isang mama. Laag may ila idiboy ron. Yung sabat miss mga di sa isang nanay. Mga manroy ika 1 year nga. Sumad ron niya. Kami miniyod to dito. Nanukos ni. Munu tagbaki. Tangi. Ang gawas ito paskuan isang bum. Sa hangin na rin. Sabi as in kuan. Sigang hangin na rin. Lami ang palipad tapi-tapi. Isapi. Tapi-tapi. Kita rata dito guys. Nagabot na mo. Ito tanin to guys. Dia. Nagpakuan me. Sintumbang. Dahil adobo. Adobo ni Tino. Dahil sinabaw na baka. Dari sekolah. Gin. Dadas master. Tisul na dia. Tatilita. Kita nila ron. Mas inject na niyo to. Dagat ka baskan. Batiti. Nakadito na natin naglutaw ng dagat. Nakob. Nalumos na ito, nalumos. Patay na Diyos nanti doon. Kinignaw nga mo rin yan. Sabihin lang yun, bilib ko niyo nanti, bugatan ka nanti. Sabi rin, Sul na. Rajim! Ingus tatay. Ug di ka na mula pasul na, adto jud mo po kayo uli. Pero di, ug ikaw galit di ka mosugot, di mo sugot ang mga asawa og di maglaba bubo ka. Wala kita pauli di jud kuno pasakatan. Rabos tatay ka manambag nga. Bubo ka. Ako bukas pa nung di maglaba og di mo sugot. Di uli ka na tayo ba pagos. Ikaw din? Di mo palaban. Wala ta. Matigas na puso ang iyong mga mata. Patay dito sa ulit sa binunido. Kaning umat. Ala, ano kay bagzo guys? Kusog naman. Ato ulit. 1, 2, 3. Na picture. Kiso mo rin. Nagsige masasajaw. Sige. Sige, smile sa smile. Smile, ikaw hungitan ako. Binuha ka na yung way, di ba? Sige. Isa na sister, guys, na. Adyo na. Mula na ko. Baka na. Pusing sa Sige, pusing. Pusing sa mong tanan. Guns! Yan ang my best friend! Marami kang buwan! Inas tisol na, guys, mo na igso ni Idiboy. Bye! Mato na sa Binunido, guys. Basig na yung mga viewers niya sa Binunido. Kisa tayo nga magwabaktin, mangita kong baktin dito, kaya po inegosyo nito. Pila te? Mil nebe? Barato ra ka te. Tapila man ka sa te. Tapila ka sa. Secret. Ha? Secret. Negosyo na po to. Negosyo mo na ha. Bye. Bye. Ato na si Jas Binunido, guys. Muli na. Mingaw na si Diboy. Muli na magitang sister. Sige. Okay raman na ha. Okay raman na ako yun. Grabe nagkaroon na ako. Hanggang mana ng tatay. Nari mga
Wow na ni handumanan na pero pidak handumanan na graphic iti na makamintan. Kinsa man? Basta nanay, bili kong nanay ag isang ay plus ang ipada. Handumanan nang di makamintan ni ja. Agi sa handumanan nga nangiwas ni si Ide ni Madel. Kato Ako nagbugas. Bugas, ida na yung panghandos. Daghan bugas ni siya. sabi bugas nang kana. Wa sila ka. Handumanan ni tanawa. Haman. Sa guys. Nakulang dumanan ni Ide nga di sa makalimot. Ag handumanan kay pastor ni. Kada guys gikuha na sa isang handumanan. Ama sa handumanan nimo. Aman. Gila ya pero. Mo dai ni bilil kasak ko di ayo masubra gusto mag-ihi. Handumanan din na si mo nanay. Pastilan. Na. Na guys ang handumanan ni na isang nanay ni Idiboy. Pastilan. Mora na nabilin. Kano man ang tulog ko kabahin. Ani man? Bau. Ha? Hoy, ang kay pastor. Ang lugi, hamon lugi. Sponsor man to. Ang lugi ni kay pastor, imo maniwa. Pasasaway. Wala na gamit ang gamay ng buwan. Ara na sa gamay. Ginoo ko. Naman. Handumanan ko na sa nanay ni Idiboy guys. Ay pakita. No, nato kay Bahala boy, kuan baka, kanya may bagso, di bagso mo to, sa kapatid, ano mo, katangod ni mama, sabi mo, pati na, bahala sa to bay, di booking man mo nga ako. Ano na kapotoy sa kuhaan, lain na pang handumanan. Lingaw ko dyan may ng Idiboy guys. Nagkaso ko pa sa saway. Isang handumanan sa nanay, daya pero man daya pang ado. Kim no. Ako ka video ganiha guys, pag kuhan kay grabe naghanap tao, si Up. Alis kuhan. Tugo na ka mong baby, nagkukuhan ko naman. Tugo na ka ding? Tugo na baby? Oh, sweet na ka mong baby. Sleep na la. Kim. Lugi mo na. Ano man handumanan sa? Ha? Mula, pero agad dyan lumigo na ako regambo, katura pang, buka ko naman, lumigo, lumigo, bas, buta pa daw lumigo na karalo, jalo magkaralo, di lagi tayo, mga mga bangat ka. Ijay, nagbalik dyan isa, buta ka dyan bato mo rin, gamay rin, mga, tulog ka mo kanyani. Patunga. Inga hilaw ang dyan lugi, hilaw man eh, pero si, kuan ini yun. Nga ano makakulinga ka mga buhat naman, katiba ni mong bata. Oh, ginoo ko. Mura magtang-tang, iwala. Ang konsol nga kabilin. Ang talungan, katuwang. Gara ba ito, mura pasong-pasong ba? Oh, pastila ni si Idiboy. Ang talungan ako itong talungan na to. Jesus! Mo na kabilin sa imo amahan ni Idiboy. Katay pastor! Lulu pa ninyo. Katong Grabe duga sa guys, kaya rin na. Kuhan, amang Amahan nila. Nila Lola. Aba? Grabe duga sa na dyan na lukiya guys na. Bulibot madari pagabang. Kabilin pa na silang lulu ni Idiboy guys na. Grabe duga sa na dyan na Idiboy. Pangutan na pa sa lolo. Katong mong lolo, pangutan na din, bara di bulo. Gikan ka na sa lolo. Ang lolo po. Na grabe. Lolo sa apo sa apuhan eh. Antik na din na. Ante, mahal na daw balik dyan. Mahal na na. Mahal. Prinda na sa Palawan. Apat lang ba yun?
Putod laman mo, putod. Wala ka tao. Putod laman mo. Pero ka rin Merlo, kay murag sungay naman siya, imura maganlo, kay kung ba't na rin ako. Ikaw, pre. Ibangan. Di ba ako, ano yung si Biskusi? Kuskusi laman na. Ngayon na, rumah ka kwenta, kabili nito pastor, hawin isa. Hawin isa. Muna dyan, anak dyan nga pure, ako naman ko. Ano kasi di boy? Dapat dahil ijaan. Sus na Muna mama. si Manang, Iksunsi sa mong mama di boy? mga pista nga, Apa iksunsi sa papa si Bautista. muna pinakagwapa, pero gwapa dyan yung tigluto. Sige, nagsugo ni. Iso na Sige, sila, alam ba guys. si nagsugo ni Jimmy? Pero ingat pa si Jimmy, ingat pa siya ko nagsugo ni. Wala din ng injo. Bahala mo. Kapag sa totol. Ako ba kung kasi si Jaculo nang nangahoy. Nangahoy, pero nakasipat siya din Jaculo kahoy. Si Tar, batlong din. Hurot at kahoy ni Idi Boy, guys. Ano imong kahoy nga? Idi boy, agi mo gibidha na hurot na. Purot, pero Ay. ang mga dari, puro hatin. Kaya kung pinagkaroon na, Jesus, grabe naman din. Aso mo. Grabe hangas mata. Di man. Luwagi dyan di. Kung ano nga na, agmula sa punan. Sus, hindi na muna ka dyan ang taon na. Grabe mag-aso. Napatan ni, arajin asuhan namin. Ay, ginsang punta. Matugay ra kag aso papadong ato sala. Nga na lagi. Kaya nabuitan. Kunsus, kaya na mo kung alas Mama na sila pandong guys. Uli na mas. Aras bot nanti ubos eh. Ubos, ato ko ana, ubos eh. Ana, karong lusot. Gabot si sa t-shirt ba? Hoy tugnaw magpabil kay Nagdagan mo siya kung ano. original man na sa likuan eh. Sana all. Original man kuan tribal. Daibal bakuwa guys ni ang mga tanan jud bakuwa. Pero magawa kayo to. Asong kilo? May nagkapaho kay sabat kanang nga sa mo gali sa dahang ka di ko pakita ang bahubog ko. Sabte na manang Nada santil mo danay di boy. naon. Siyaw. Sabte na nga murag may sakit mo gali na mubarak ka pa to. Gumagawa ko tulokano, sakit tulokano ko di pakita. Uhito ka po niya. Di pakita ka mo kapag mo. Mahala ka niya. Ang isipin, kailangang magsaya, kailangang mapahangin, nakakainip ang ganitong buhay, nakakainis ang ganitong buhay. Grabe slula ga ilang dramir. Sabi ni Sote. Tara nga kanta. Abot ako ni Ujoy kay murag. Nagtanong na kung Ay, nadaram ako. Ay, bakit na wala? Diyos ko, bakit na Paghinay ha, joke ka kaso ha. magganyan. Sa paglaysa din man. Ang buhay na. May mayaman. Kapag kita dyan tinat, May mayaman. May api. Sa mundo. Bintay na kamurang ni Kuano ni Ujoy na ang laysa. Kelaran lagi. Kita ka rabbit nila ini boy. Ayaw hikama ha, ayaw hikama ha. Di na kumatingin kay mura ni champion na kisan Kuan na record time ni action ma alam niyo mga best friend at saka
sa mga sir. Pinisalin man gud sa bagyo. Di na isang kuan sa nga tanang. Bitaw. Dili boy mo dancer guys.